Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, ika-22 nga adlaw sa bulan sa Marso, ug ana-ana kita sa ikaduhang semana sa panahon sa Kwaresma. Ug ugmang adlaw adlaw Domingo, mosulod na kita sa ikatulong semana sa panahon sa Kwaresma. Ug niining adlaw nga Sabado, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga naminaw karon, especially sila nga anaa silang panimalay, sanglit karon Sabado man, weekend, so walay klase, so ang mga bata, ang mga anak, anagayod sa balay, siguro karon ana ay mga natulog pa, ang uban siguro kay ning matanag tungod kay ning tabang sa mga buluhaton sa balay, sa trabaho sa balay. Pananglitan ang pagpanilhig sa panimalay, ang pagpanilhig sa tugkaran, ang pagtabang sa mga ginikanan nga kana bitawng nagdigamo. So nindot kayo ni siya nga diwa mga igsoon kada ni Kristo nga panahon sa walay klase. Ang mga anak unta, dili unta nila unahon ang laag. Ang anak unta, kung walay klase, mutabang gid unta sa mga trabahoon sa balay. Kay mo man ni ang adlaw nga wala sila'y klase. Sabado ug Domingo, wala man ni klase, sunindot kayo nga mutabang gayud sa trabahoon sa balay, mutabang gayud sa ginikanan, nga naghago, nga nagsakripisyo. Aron lang nga ana ay mahatag sa bata, sa ilang mga anak, especially sa pagbayad sa mga barayro nun diha sa pag-eskwela. So nindot kayo nga ang mga anak mo tabang gayud sa panimalay. Unya nindot pod kaayo nga ang mga ginikanan usab ilang tudluan ang ilang mga anak sa mga trabaho sa balay. Na magiuban nga ginikanan nga gumikan lagi kay muingon nga palangga daw kayo ang ilang anak, dili sila gusto nga ang ilang anak maghago. Dili po sila gusto nga ang ilang anak sington, which is nindot man siya pero sa laing bahin dili pod siya maayo. Nganuman kay murabag dili tudluan ang anak sa mga buluhaton sa balay, dili pod tudluan ang anak nga kabahin gayud sa kinabuhi nga mo trabaho, kabahin pod sa kinabuhi nga mo sakripisyo aron makabot gayud ang mga damgo sa kasing-kasing. So usbon ako akong awhagong gayud ang mga anak nga naminaw karon siguro nga naglantaw diha sa FB Live sa FB page sa GXTD, apil na pod sila nga nag-tune in sa AM 657 o sa FM 100.7 sa radio station sa GXTD, ang mga anak nga mutabang gyud tanos sa mga trabahoon sa balay. Kung buntag, nindot nga mutabang sa pagpanglaba, mutabang sa pagdigamo, mo'y muhugas sa plato, musilig sa balay, mutrapos sa mga abog sa jealousy, mukuha siguro sa mga kabweb sa kaning kesame, nya kung hapon siguro nindot siguro nga mutabang sa pagpangahoy, mutabang sa laba. Nindot kay ni siya kay ang mga ginikanan biya nga nagsakripisyo, kung mulantaw gayud sa ilang mga anak nga anapoy kasing-kasing nga mutabang sa trabahoon sa balay, mahupay bipod ang ginikanan. Unya malipay man pod ang ginikanan mulantaw sa mga anak nga mutabang gayud sa mga trabaho. So mga anak, dili na bitong likaya nato ang pagka-senyorito o senyorita, mutabang gid ta. Kay kini pagtabang nato sa trabahoon sa balay, dili lang maniingon nga aron malipay ang atong ginikanan. Para mapod ni nato, para pod ni ninyo aron nga mukat-on gyud mo sa pagtrabaho diya sa panimalay. Mga igsoon ako usab day nga pagtimbaya sa tanan nga mga naminaw karon, especially pod sa tanan nga mga teachers sa private nga sakop sa Archdiocesan Commission on Education nga mao ang educational body dinhi sa Archdiocese of Osamis, ug usab diha sa public teachers, especially gayud sa mga magtutudlo sa tanan pod nga ning tabang tungod kay nagsugod naman nagsingabot naman ang mga delegates alang sa NAMRAA, Northern Mindanao Regional Athletic Association. Unya ang venue man gud kay dinhi sa atong probinsya, ang Misamis Occidental. So anay mga delegates kagikan sa Bukidnon, sa Hinguog, sa Cagayan, sa Misamis Oriental, tungod kay sa Bukidnon, tungod kay panagtapok man ni unya anay mahitabo nga panagdula sa mga delegates nga sakop sa Region 10,
mas naila nga Northern Mindanao. Unya ang venue usbon nako dinhi sa ato ang probinsya sa Misamis Occidental. Naay mga daghan nga mga eskwelahan nga gigamit isip maoy venue sa dula. Ang uban usab nga mga eskwelahan gigamit usab isip quarter sa mga delegates, sa mga estudyante nga gipadala sa ila ang mga probinsya aron sa namraa nga karong tuiga. Unya, apil lang po ang mga eskwelahan sa nga sakop sa ACE. For example, ang Holy Rosary School of Oroqueta City, nahimo pod siya isip usa ka quarter diin ang mga delegates moadto dito, matulog sila dito sila magpahulay. Unya, napoy ba nga mga eskwelahan nga nahimo siya nga venue sa mga dula. For example, ang San Isidro Academy of Tudela, no? Sa lungsod sa Tudela, venue man siya sa dula sa volleyball secondary men. So kana siya no mo na nga atong iampo nga mahimong magmalampuson kining gibuhat karon nga namraa. Unya wala untay mahitabo ang mga injury, mga disgrasya ug ang tanan mahimong magmalipayon, daog man o pili. Busa akong pagtimbaya sa tanan nga mga coaches, sa mga teachers, sa tanan nga ning voluntaryo, sa tanan nga ming dawat no kay nagbiyahe mi kaghapon, napansin man namo nga naay mga banda nga banda sa mga eskwelahan nga usab nga ning welcome joyfully sa mga delegates. Ato kining ampo mga igsuon tungod kay kini sa kabahayan mo po niya siya sa pagtubo sa atong mga estudyante. Mga igsuon nining adlaw usab nga Sabado, dili po din nato kalimtan. Karong adlaw ana ay bag-ong parokya nga matukod dinhi sa tong lokal nga simbahan sa Osamis. Ang ngalan sa parokya ni San Isidro Labrador, asa siya matukod digto sa Purok 1, Barangay Villa Flor sa Dakbayan sa Oroqueta. Unya kini nga canonical erection mahitabo karong adlaw sa may alas 9 sa buntag digto sa Purok 1, Villa Flor, Dakbayan sa Oroqueta. Ug sa pagtukod sa bag-ong parokya ni San Isidro Labrador, usab paghimuon ang misa sa pag-install sa bag-ong og first nila nga kura paroko. Walay lain no, ang akwang batch si Reverend Father Andel Jan Baran. Busa sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa matukod nga bag-ong parokya ni San Isidro Labrador, Villa Flor, Dakbayan sa Oroqueta, uban sa ila ang una ug bag-ong kura paroko si Reverend Father Andel Jan Baran. Congratulations ni ining bag-ong may atong maingon nga chapter diha sa panaw sa pagtuo nining tuig sa jubileo, panaw sa paglaom. Nakita diri sa lokal nga sa simbahan sa Osamis, blessed kayo ta ngano tungod kay niining tuig sa jubileo ana atay duha ka bagong pari, si Reverend Father Ariel Igaw nga giordinahan ni adtong March 14 adlaw nga Biyernes digto sa Oroqueta City, ug si Reverend Father Jeffrey Oracion nga giordinahan ni adtong March 18 adlaw nga Martes digto sa parokya ni San Jose sa Sinakapan. Ug karong adlaw na ay matukod nga bag-ong parokya ni San Isidro Labrador diya sa Barangay Villa Flor, Dakbayan sa Oroqueta. Ang bag-ong kura paroko usbon nako si Reverend Father Andel Jan Baran. Ana ay misa alas 9 sa buntag. Ang mangulo ang ato ang pinalangga ng Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi. Busa inighuman ni pagpamalandong mubiyahin ako no, muadto ako sa Villa Flor aron sa pagsaksi usab, pagtambong, pag-celebrate sa misa ug pagsaksi sa canonical erection and at the same time installation sa first parish priest Reverend Father Andel Jan Barat. Mga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Sabado, arita sa atong ebanghelyo nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa niya na kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila sa Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon,
dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang kitagayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gipaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusikan niya ang iyaang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mokaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgos siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Tagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mopahawa ako niining dapita ug mapuloy ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasal ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya migakus ug mihalo kaniya. Ang anak mingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugon, "Dali," miingon siya, "dad-a ngari ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya ug kukuhaa ang lilaming nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya apan karon hikaplagan na." Busa gisugdan nila ang kumbira. Diining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya nang pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iya ang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo dinha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug minubili sa pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig, nagsilbi ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon. Ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa imong gihatag kanako?" "Wala gayud, bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka?" Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kaya ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi, nawala siya ug karon hikaplagan na." Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon kada ni Kristo nining adlaw nga Sabado. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 15, versikulo 1 hangtod sa 32. Din atong nadungog kining usa ka sambingay nga very para sa kuha, usa ka sambingay nga makadasig kaayo ug usa ka sambingay nga tungod sa kaanindot niini ato gayong ma-realize nga ang Ginoo maluluy-on nga taliwala sa tong mga nabuhat nga mga kasalanan. Ang Ginoo naghulat nga kita mo balik ug tungod dining dakong kaluoy sa Ginoo nagkinahanglan kini siya og tubag sa ato ang parte gikan sa ato ang kaugalingon nga magayud ang paghinulsol ug pagbalik kaniya. Na kini siya nga sambingay mas naila siya nga kanay betong the parable of the prodigal son. Mao man siya ang nailhan, pero kung atong lantawon gayud kining maong sambingay, ang title gid unta niini
Dili gid unta parable of the prodigal son, kay murabag kung parable of the prodigal son murag gipakadak-an nato ang nabuhat nga dautan sa anak nga masupilon sa prodigal son. Pero kung atong lantawon, ang gi-highlight ba gyud ni ining maong parabola, ni ining maong sambingay, ang kaluoy ba gyud sa Ginoo. Busa sa atong pagpamalandong nini mga igsuon, duha ka punto ang ako ang gusto nga ipaambit kaninyong tanan karon. Una nga punto, ang kaluoy sa Ginoo wala gayoy sukdanan. Buot pasabot nga ang kaluoy sa Ginoo anaa gayud alang sa mga tawo nga mahinulsulon. Sa sambingay, gi-highlight gayud, gi-emphasize gayud ang kaluoy sa amahan. Tanawa ra gud, ang iya ang anak nga kamanghuran maoy nangayo og bahin ngadto sa amahan. Nya sa kultura sa Hudiyo, ang kamanghuran nga anak wala may say katungod nga mangayog bahin. Nganuman, kay sa ilang kultura, ang anaay katungod nga mangayo og bahin or kung kinsa siya nga anaay katungod nga hatagan sa bahin sa amahan, mao man ang kamagulangang anak. Pero sa sambingay, kinsa ang nangayo? Ang kamanghuran. Wala say katungod niini, pero kini gibuhat sa kamanghuran. Dako kayong sala. Ikaduha, sa kultura sa mga Hudiyo, kung buhi pa ang amahan, unya kung ang usa ka anak mangayo og bahin sa kabtangan ngadto sa iyang amahan, unya buhi pa ang amahan, tantamount kini siya nga murabag iya ang giisip nga patay na ang iyang amahan. Kaya sa kultura sa mga Hudiyo, kung ang usa ka anak mangayo og bahin sa amahan nga buhi pa, murag iyang gitunglo na ang amahan. Iyang giisip nga ang amahan patay na. So you see, ang siya gibuhat sa kamanghuran, ning lapas siya sa katungod. Nga siya wala siya katungod nga mangayo og kabdangan tungod kay ang anay katungod ang kamagulangan. Ikaduha, iyang giisip or sa iyang pagpangayo sa iyang bahin ngadto sa iyang amahan nga buhi pa, iyang giisip ang amahan nga patay na. Ikatulo sa gibuhat sa paghuman nga ang igsuon, ang kamanghuran nakadawat sa bahin, unsa gibuhat niya? Ning langyaw gigasta sa mga butang nga walay ayo, sa mga bisyo, sa mga bayi. Dako kayo siyang insulto sa amahan. Pero sa dihang nakaamgo ang anak sa iyang sala ug siya ning balik, unsa gibuhat sa amahan? Gigakos, gibistihan, ug gihatag sa anak ang bag-ong nga dignidad, isip usa ka anak gihapon niya. Wala niya giisip ang anak nga sulugon. Iyang giisip ang anak nga iya agayong anak. Gihatagan sa singsing, sa bisti, unya giihawan pag yun. So you see, unsa ka maluluyon ang amahan sa ato ang sambingay karon. Unya ang kaluoy pod sa amahan, wala lang niya gipakita sa kamanghuran niya nga anak. Ngadto usab sa iya ang kinamagulangang anak. Tungod kay ang kamagulang anak dili gustong mosulod sa balay kay nainsulto siya. Tungod kay siya nagbuhat sa tanan pero wala man gani siya hatagi o maski kanding aron nga maglipay siya. Dili siya gusto mosulod sa balay. Murag wala siya nalipay nga nalipay ang iyang amahan nganing balik na ang iyang igsuon. Ug tungod niini gipasinati gayo gihapon sa amahan ang iyang kaluoy ngadto sa iyang kamagulang anak, iya agya pong gidapit pasulod sa kumbira. So ang kaluoy gayud sa Ginoo mga igsoon ko ni Kristo, available gayud siya sa tanang mga tawo nga maghinulsol. Mao nang niingon ko ganina nga ang nindot unta nga title nining maong sambingay dili unta parable of the prodigal son. Kay ang duha ka mga anak, mga prodigal man pud sila. Ang anak nga ning langyaw ug ang anak nga anaa kuyog sa amahan. Tungod kay ang anak nga ning langyaw, iya amang giisip ang iyang amahan nga patay. Pero ang anak nga kuyog usab sa amahan, nga anak kaniya kadtong kamagulangan, wala man niya giisip nga amahan ang iyang amahan. Kay unsa may giingon sa sambingay? Nagtrabaho ako murag sulugoon. Sa laktod nga kaistorya, ang kamagulangang anak wala niya giisip nga siya anak, wala po niya giisip nga ang iyang amahan. Unsa ra iyang giunahuna nga siya sulugoon ug ang iyang amahan amo. Insulto gyapon sa amahan. Pero unsa gibuhat sa amahan? Sa duha niya ka anak, ipakita niya ang iyang kaluoy. Busa nindot nga ang title niini, Parable of the Merciful Father.
Ang sambingay may tungod sa kaluoy sa amahan nga iya kining gipakita ngadto sa iyang duha ka mga anak nga puros prodigal. So unang punto mga igsuon, the mercy of God is always available for those who seek the forgiveness of God. Hindot kini mga igsoon ko ni Kristo, no? Nining panahon sa Kwaresma, o sabiya sa mga gipakadak-an ng paghinulsol. Nya karon sa mga parokya, nagsugod na pod ang confession. Gani kagapong adlaw, wala man mi nakapa sa pagpangumpisal, pero dito kami sa parokya, no, sa Holy Cross, sa Barangay Talairon, Dakbayan sa Orketa, kay nagpahigayon man sila sa pagpangumpisal. Hinindot kaayo nga ato ang taning i-avail. Kay mosugot sa dili nahimo man pud tang susama sa mga duha ka mga anak nga nahimong prodigal. Nga kita ning palayo sa Ginoo, susama sa gibuhat sa kamangurang anak. Nya usahay pod kita bisag kita duol sa Ginoo, pero wala nato giisip ang Ginoo nga atong amahan, wala nato giisip ang atong kagalingon nga usa ka anak sa Dios pinaagi sa atong mga sala. Pero ang Dios kanung nagayud siya biya nga naghulat na ang sakramento sa kumpisal hinaut nga dili nato ni siya usikan. Kay matud pa ni San Padre Pio, ang kaluoy daw sa Ginoo is like a great ocean, and we are small boats sailing on its waves. Ang kaluoy daw sa Ginoo mura daw sa dako kayo nga dagat. Nya kita mga gagmay kita nga mga baruto or bangka nga sa tawag ani naglayag pinaagi diha sa mga balod sa kaluoy sa Ginoo. Unang punto, ang kaluoy sa Ginoo andam gayud nga iyang ihatag ngadto sa mga tawong may nulsulon. Ikaduhang punto mga igsoon ko din Kristo, atong pamaludungan kini bitawong kaamguhan sa kanitong anak, no, nga especially sa anak nga kamanghuran nga mas nabati ni bitaw niya, mas na-appreciate niya ang pagkaamahan sa iyang amahan ug mas na-appreciate niya ang kinabuhi nga duol sa amahan after nga siya bitaw nakasala, after nga siya nakabuhat og sayop. Nindot kini nga atong pamalundungan mga igsoon ko ni Kristo. Kay sa atong kinabuhi magud usahay, yes, makaingon ta nga dili man gusto ang Ginoo nga makasala kita. Dili man gusto ang Ginoo nga mahilukap pa kita usahay. Dili man gusto ang Ginoo nga kita madagma. Pero usahay, realidad po ni siya, ialaw sa Ginoo. Dili siya kabubuton sa Ginoo, pero ialaw sa Ginoo nga kita makasala. Ialaw sa Ginoo nga kita mahilukap pa. Ialaw sa Ginoo nga kita madagma sa kinabuhi aron atong ma-realize nga ang kinabuhi nga wala ang Dios, wala gayud siya'y nada. Sama sa gibuhat sa amahan. Sayod man nga amahan nga kung ang anak sa pagpangayo pa lang sa anak sa bahin, sayod ang amahan nga kinigid siya wala gini siya maayong padulngan. Unya ning langyaw pagyud ang anak nga kamanghuran. Sayod ang amahan nga kumulangyaw siya, magasta-gasta ra siya sa mga saayang bahandi. Moabot gyud ang panahon nga siya maglisod. Og sakto ang amahan. Pero gipunggan ba sa amahan? Wala. Nganuman. Tungod kay kini siya gialaw sa amahan. Tungod kay gusto samahan nga ma-realize sa iya ang anak nga ang kinabuhi nga layo sa iya o sa kinabuhi sa kapitos. Mo po na sa atong kinabuhi. Naman tay kagawasan. Nya usahay atong giabusahan ang atong kagawasan, di ba? Usahay mas mopili man ta sala kaysa sa paghigugma sa Dios. Gialaw kini sa Ginoo nga kita makasala. Wala man kita kontrola sa Ginoo kay dili mata robot. Gihatagan mata sa Ginoo, gihatagan mata sa Ginoo sa kagawasan. Gialaw sa Ginoo nga kita madagma. Gialaw sa Ginoo nga kita mahilukapa. Tungod kay gustong sa Ginoo nga ma-realize nato nga ang kinabuhi nga layo siya o ang kinabuhi nga layo sa Ginoo usa ka kinabuhi nga kapitos. Life away from God is a miserable life. Sama sa nasinati sa kamanghuran nga anak. Sa diyang siya nagpalayo sa iyang amahan, nagsugod nga ang iyang kinabuhi nahimong miserable. Ug ang kamagulang anak usab,
tungod kay layo man na ang iyang kaugalingon ngadto sa ingamahan bisag duol sila physically, tungod kay wala man niya giila nga si anak. Naon sa iyang kinabuhi, miserable, wala siya kalipay. So mo ni mga igsoon ko na ni Kristo. Ang sala, matod pa ni Saint Francis of Assisi, ang sala makapahimulag nato sa Dios. Pero kini i-allow sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga ma-realize nga ang Ginoo ang kinabuhi nga layo ang Dios o sa kinabuhi sa kapitos. Matod ni Saint Francis of Assisi akong balikon, sin separates us from God, but repentance brings us back to Him. I-allow sa Ginoo nga kita makasala. Aron nga kita atong masinati nga nindot gayud ang kinabuhi nga maghinulsol kay ang kinabuhi nga layo sa Ginoo kinabuhi sa kapitos. Pero kung kita maghinulsol, kita mahiduol sa Ginoo ug atong masinati nga kinabuhi nga duol ang Ginoo ug kung anaa ang Ginoo sa atong kinabuhi usa kini ka kinabuhi nga malipayon taliwala sa mga pagsulay. Ngigsoon dinhin na lang kukutob sa akong pagmamalandong. Duha ka punto ang akong ipaambit karon. Una, ang kaluoy sa Ginoo andam gayud alang sa mga tawo nga mahinulsulon. Ikaduha, sa atong kinabuhi usahay i-allow sa Ginoo nga kita makasala. Sa atong kinabuhi usahay i-allow sa Ginoo nga kita mahilukapa. Nga kita madagma. Kini gi-allow sa Ginoo usban ako dili ini siya kabubuton sa Ginoo, dili sa God's will, but God allows it to happen. What's the reason? Because God wants us to realize that a life away from Him is a miserable life. Ngigsuon, sa sunod na usab nga higayon, na kita makatapok, mamalandong nining mga pulong sa Ginoo bahin sa Ebanghelyo. Dili na to kalimtan nga ang pulong sa Dios angay ginatong paminawon, pamalandungan ug puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Nga igsuon sa sunod na usab nga gayon nga kita magkatapok umalandong sa pulong sa Ginoo niini atong tulumanon dinhi sa pulpito sa kanginan ang radyo sa simbahan ang GXDD. So dili pa ko muhatag dahil sa final blessing. Usbon na ko no, ang congratulations ngadto sa ako ang batch, si Reverend Father Andel Jan Baran, nga ma-install unya, isip mao ang pinakaunang nga kura paroko sa bag-ong parokya nga itukod, ang parokya ni San Isidro Labrador, diha sa Purok 1, Villa Flor, Dakbayan sa Roqueta. Ato silang iampo, ato siyang iampo. Tungod kay ang pagtukod usab sa bag-ong parokya, usaman siya sa katimaan sa kaluoy sa Ginoo. Nga Ginoo, gumikan sa dakong kaluoy, gusto niya nga ang tanan, especially nga sila nga naa sa bukid, naa sa ngilit, naa sa margin sa society, maadtuan gayud sa pari o mahatagan sa mga sakramento. Ilaban na gayud ang lawas ug dugo ni Kristo. Ngigsuon, uban sa pangaliya, sa atong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.